Hallelujah, salamat sa Ginoo nakaabot ta sa may saluto Pastor Paul Osyones, sir. Thank you. Amen. Parihami o province sa una, taga Davao del Sur ko mga kabatid. Ilaha diri sila sa Bansalan area. Kami dito may padulong sa Padada, Santa Maria area. Isugad og nga nagkakita mi mga igsuon, praise the Lord, sa Davao kay pariharaman mi og district sa una, Southern Mindanao under ni Pastor Willie Mahadukon. Then si Pastor Chad Osyones nagkauban pod mi pag-work ila ni Pastor Willie Mahadukon. Right? Og nga panahon nga mibuto ang katong issue nga year 2000, end of the world na. Alright, kaming duha gipadala sa Bumbo Radio, sa Bumbuhanay, big time. So, lagi kay ang uban nato nga mga tao gipasakay naman sa puti nga kanang habol. Namansa na lang ang habol, wa pa jud sila ma-rapture. Hallelujah, magbuot-buot malagi og method. Paltos, manay giingon nila, paltos di ono, paltos di kuntudo. Latin na siya. Alright, kung magsugod kag sayop, sayop yun na tanan. That's mathematical. Pag wrong ang imong formula, wala kay correct conclusion. Murag naging uyango ning mga bright og mata. Hallelujah, praise God. Bright og mata kay magliraw-liraw ra ang mata sa classmate. Og 98 akong grado nay kay wala na ako gamita akong utok kay may stress. Ang ako rang mata mo akong gigamit. Hallelujah. Yara din gipatuyok-tuyok murag CCTV. Hallelujah. Praise God. Ako lang mga igsoon nga kanang gipaningkamutan ba nga kanang makakatawa mo kay lain kay magwali nga mga isog kay mong naong. Hallelujah. Praise God. Amen. Kay ang Ginoo nag-ingon ayaw ilabay ang perlas sa baboy. Kay dili niya kini dawaton. Hallelujah. Dili man tang baboy pero unya mga unta og baboy nga luto. Ayaw ng baboy nga wala maluto. Makapatay na. Una-unaon nimo tibuok baboy imong kaunon. No? Kanang linuto. Lami kayo na mga kabatid. Pero katong nay high blood, kamo nalay paigo kung magdali mo sa langit, kamo nalay punto. Hallelujah. Ang kami maningkamot paming magpabilin. Hallelujah, praise God. Will anyway, sa matter of discretion, no? Kita manggay magbuot ning atong ginhawa. Pero labaw sa tanan atong gipasidunggan ang Ginoo. Praise God, amen. 23 years, no? Sobrang dami ng mga panahon ang UPCPI. Alright, diri sa nasipit nga nagbarog ug magpadayon pa. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo, sumala sa iyang pagtugot. Ato ng mga pag-ampo, sanglit gipahimutang sa Ginoo ang iyang balay alampuanan. First time ko nakawali sa nasipit dito to sa Ginoo, bisag na ay mga diabetes, buhi gihapon. Nagingon siya, ang mga tao iyang giatiman og ang mga mananap. Nagingon ang Ginoo, ang inyong bili labaw pa kaysa langgam. Kung gipakaon sa Ginoo ang langgam, unya labaw tagbili, atimanon pud ta sa Ginoo. Right? Mo nang mga lagad ta sa Ginoo og tinarong. Hallelujah, amen. Ayaw nang binulaos. Hallelujah, praise God. Wa nay mo amen. Hallelujah, salamat sa Ginoo. Dili ko maglangay para nga madali ta. Pero di po ta magdali-dali. Kay dunay mga butang nga iplastar jud nato. No? Hallelujah, praise God, amen. O nga nag-budget naman kog duha ka oras. Hallelujah. Si Pastor Bobby na lang ang musinyas, ha? Hallelujah. Kamo na lay sinyas kay ngano man kining uban din hiwa na ni maniud to. Preparation na. Jari na yan. nasa human system ano ba? No? No, if you want to live, you must eat, not everything. No, mukaon ka katong makapabuhi, ayaw to makapatay. Maglamoy ka graba, di na ka abtans 2024. Kay makadaot man ang bato. Right? Kana lang mga pagkaon nga makaayo. Okay? So salamat sa Ginoo, hallelujah, nga
gitagaan tag panahon nga makigsulti sa inyo, hinaot ngang mga pulong sa Dios nga atong ipaambit sa yano nga paagi. Unta magdala og transformation sa atong mindset. Unya mudungag ni siya og kanang pag-fuel, no? Kaya ang motor way pulos basta way gasolina. Right? Wala tay mahimo sa Ginoo basta wala tay kahibalo. Og ang atong mahimo nagdepende na sa atong nahibaw-an. Kung gamay ra atong nahibaw-an, gamay ra puy atong mahimo. Kung daghan tag mahibaw-an, daghan po tay mahimo. Og dili tinuod ng master of none. Dapat na adyo kay master nga butang. Master ka mo drive, right? Yeah, master ka manilhig, no? Kay ba sinog na mag-hire manilhigay? No? So, may na lang. No, maka-avail siya sa atong panginabuhi. Dili man na siya bagay mga kapatid nga kinahanglan nato igsuon nga kanang i-deny sa atong kinabuhi. Dili ko maglangan kay